Konseho sa Dakwan sa Mandawi, suportado ang panawagan sa pagtukod og Gambion Dam sa Kabukiran aron makatabang sa problema sa pagbaha. Labi na kung dautan ang panahon o musuyla ang tubig sa kasapaan. Ano report si Nico Serino. Sa miaging mga buwan nakasinati og halapad nga pagbaha ang dakbayan sa Mandawi, gumikan sa pagsuyla sa kasapaan, mugna sa kusog nga uwan. Dakong suliran kini sa pipila ka barangay, labi na kadtong mga giila nga flood-prone areas. Matud sa mga opisyales, kadaghanan sa volume sa tubig gikan sa bukirang bahin sa Cebu City nga mudagayday paingon sa Mandawi. Mao nga sa miaging sesyon sa Konseho sa Dakbayan, suportado nila ang panawagan pagtukod og Gambion Dams sa bukid aron makasaw ug makapondo sa tubig sa kabukiran. Giaprubahan sa konseho ang resolusyon niini nga gipasar sa Butuanon Mahiga River Management Board. Ito ang dagas Mandawi. Kay ubos man, lulibing barayla. At yung dagan nindo. Kanya ang importante unta na, mabutangan na drainage. Aminado ang mga opisyales, ang national government ang makatrabaho niini kay dili kaya sa local government unit. Samtang karong adlaw giapod-apod na sa city government ang ayuda nga pinansyal sa mga nabiktima sa bag-uhay lang nga mga pagbaha sa lain-lain nga mga barangay. Ang barangay Paknaan usa sa labing daghang naapektuhan kay moabot sa 3,600 ang nalista ug kwalipikado sa benepisyo. Tag 1,000 pesos ang gihatag sa matag household. Riprapping, wa pa gani totally mahuman ang dredging. Pero wala na ang baha. Katong last gamay na lang yun kayo. So muna nga among gituhuan, kung mahuman na yun na siya tanan ang pag-execute sa project, posibleng masolban na yun. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.